dili lang ko moapil kay parang dili na ko kaya siguro. Kabantay ka niya ng makina niya, taga-antagbay sa simbahan, dili lang ko, bisag ampo lang, dili lang ko, sunod na lang, sunod na lang, sunod na lang, kabantay ka niya mga pinagkakapaglawom, ito kinaguna-una, taga nila ito makaya. Ayaw pag kuna-una nga, gili ka mapilili, mahuman ang bulat sa Ginoo. Unsa pag-irason, mapilagkapaglawom, nganong, gipa, apil mag-gikas Ginoo, nga pwede man sa Ginoo, sugod ang mga langgam ros pagman sa trabaho, dili man tinon. Ayaw sayangi nga makatikang pakaron. Ayaw sayangi nga makasulti pakaron. Ayaw sayangi mga kita pakakaron. Buhata ka ng tanan, samtang ano na pa'y panahon. Kay pag niya kita ilalom sa tabla. Besag usaon ni mo, mga pinagkapaglaom. Ilubutan na bito tas lungon. Paglaom, tan-awar ko na nga ito ang pagtuon karon. Speculation. Mingon kay kag speculation mapinagkapaglaom, gitawag ni sa mga panaghap o sa Bisaya nga mga pinulungan. Kini mga panaghap nga pinagkapaglaom, mo kini sa usay ang hinungdan nga ma-delay, madilatar ang bulaton sa Dios. Gani ang ako ang maestro sa guidance counseling nato karon nga pag-eskwela mga pinagkapaglaom, nag-ingon siya nga kanang mga past nato nga mga eksperyensya gitawag nato nag-history sa atong kinabuhi o ang ato ang mga future pa nga mga plano gitawag na siya fantasy tungod kay wala pa man nagakahitabo apan ang tinuod mga pinagkapaglaom ang reality mga pinagkapaglaom mao ang presente. So kana day ato mga plano mga pinagkapaglaom fantasy pa na kada imong ginahuna nga mabuhi pa ka sunod bulan imo lang ng speculation. Pag kita sure, mga pinagkapaglaom, nga mabuhi ta sunod bulan, nga mabuhi ta sunod tuig. Apan kining gitawag na itong speculation, oftentimes delay the work of God. Daghan nga panahon, labi na kaninyong tanan nga nagamotor, nakatising mo mga pinagkapaglaom, kamong gagamotor, nga panahon na gani, nga warag kauwanon, maningkamot ta og sulob og long kanang raincoat. Kada ra bagyong raincoat ang makasabot ani katoragid pod in town bilang kapaglaom nga walay mga sakyanan kay kanang magmotor bitaw luoy kayo magsuot mig raincoat unya init pagit kay mapilang kapaglaom napay helmet unya pag drive na mo niya pinang kapaglaom dai mga panahon nga nag-drive ko pagtanaw na ko nga kaulanon naningkamot ko raincoat pero naabot na lang ko sa akong destinasyon wala ginaguan. Nagingong ko nga pastilan sipiat nga spekulasyon. Init kay ang panahon. Nagingong ko. Dili na gini magulan karon kay init kayo. Wala ko rin kot. Gisok-sok na kong mais kinahilad man sa kumbag. Kuapo kaya kung drive sa motor pinagkapaglaom. Kinasen mo ko sa lingig. Surigao del Sur kani adto. Magulian ko sa mangagoy nga grabe pod kalayo. Distansya 30 minutos. Pag abot na ko sa tunga-tunga bilang kapaglaom, ang grabe ka init kayo ni abot man kusog kay ulan. Dito ko nakahinuklog, mapilang kakapaglaom, samtang nabasa kay ko sa ulan, nga ka nang basa, nga pati brief ni mo malupagan sa kabasa, dito ko nakunauna sa kong kinagulingon, ang dako kayo nga kalistanan, ang dako kayo nga danger, kining gitawag na ito is spekulasyon. Dili ta mawali dia, kay sige tagwali dia, warag dili maginamoto ng mga tao dia, dili lang kumuapil, kay warag dili na ko kaya siguro. Kabantay ka niya ng makina niya, taga-antagbay sa simbahan, dili lang ko, bisag ampo lang, dili lang ko, sunod na lang, sunod na lang, sunod na lang, kabantay ka niya mga pinagkakapaglawom, itong kinaguna-una, tanga nila ito makaya. Apanining kagabion, bot na akong isubli ang Exodus Kapitulo 4, versikulo 1 hanggang 4, nga kini nga sugilanon mga pinagkakapaglawom. Ang versikulo 3 ni ini, mauning nga panahon, nga ang Ginoo napakita ni Moses, pinaagis sa kalayong nga sagbot. O paghuman sa pagkalayong sagbot yung nagkakapaglaom, gitugyan na sa Ginoo si Moses, nga siya magdala sa mga katawan sa Dios, gikan sa Ehipto, ngadto silang yuta nga native land nila mga pinagkakapaglaom. Panay balo ba mo pinagkakapaglaom nga samtang gitugyan na siya sa Ginoo nga Moses dunggan ako ang pagbulo sa akong mga katawan o nga ako kang himuon nga ikaw magpagawas sa akong mga katawan dito sa Ehipto og mahimo ka nako og sulugon. Nakabalo ba mo mga pinagkakapaglaom sa tubag ni Moses? Exodus Kapitulo 4 versikulo 1 nagingon gyud si Moses pinagkakapaglaom. Moses answered and said, "But suppose kini nga pulong mabilang nga kapaglaom, ikaduhaning gibalik sa chapter 1. I mean, sa verse 1.
Moses answered and said, but suppose they will not believe me or listen to my voice. Gibalik na po niya, suppose they say that the Lord has not appeared to you. Mga pilangga nga paglaom, sa usa ka bersikulo, gibalik ang ikaduha nga pulong nga suppose. Kanang suppose, panaghap. Kanang suppose, pagduda. Kining suppose, mga speculation. Muning hinungdan mabilang kang paglaom nga nasugo ang Ginoo ni Moses primero. Kay nadilatar ang iyang bulaton tungod kay iyang gisugo daghang rason. Mobita na kung gusto adunay pamagi pero dili ka daghan gyud kag rason mabilang kang paglaom. Niining ato paghimay-himay sa pulong sa Ginoo. Timan ito. Basically do sige nang Ginoo sabi na simong kamot Moses. Ingon si Moses, kahoy. Tanawa ha. Timan ina kay ato nang himay-mayon unya mabilang kang paglaom. Bersikulo 3. Ingon ang Ginoo, labay ka na, o gilabay ni Moses. O dahil mo siya, bitin mga pinagkakapaglaom. O bindagan si Moses. Hilong dumi nga nindagan si Moses, ha? Wala rasa lingon nga, ha? Bitin? Dili, kumahadlok ka nga bitin? Si Moses mga pinagkakapaglaom, dili ni mo mailad. Nag-skillas siya dito sa University of Egypt, baya ha? Hilong dumi. Dugay kayo siyang katuwigan sa Midian, mga pinagkakapaglaom, tugways karnero. Kailan siya sabitin nga malala o dili malala? Kung katong kabitin mapilang paglaom, baksan rato si Moses, dili mo ang bak. Pero tanawar ko na nga pagkasulti, Moses, run away from it. Ato nang i-expound on niya mapilang paglaom. And the Lord said to Moses, put forth your hand and take it by the tail. Kini mo'y pinakalisod. Gisugo pa siya sa Ginoo, nga bitin nga makalilisang nga bitin. Giingnan pa siya sa Ginoo, Moses, kwa bitin, dakpa bitin, pinaagi sa iyang ikog, makalilisang mga pilang paglaom. Nakoy amigo dito sa mga goy gitawag si Edison pag naibitin siya gid among tagon bilang kapaglaom kay kadaghan na napakakubra ang kubra namatay na lang siya buhi gyapon pero ambot lang ni ini magsilbi pata ni ini nga grabe magini kay mapintas kabitin kay ang taong eksperto mingkalagyo man tanawa mga pilang kapaglaom ang uto ato lang hinahinayon pag himay-himay mga pilang kapaglaom nining adlaw Sabado ang mga punto sa Dios. Number 1, ang kalisdanan ni ining spekulasyon mga pinagkapaglaom. Kani pulong suppose. Mga pinagkapaglaom, huno na pagayo. God could have reached His object in saving sinners without your aid. Ayaw pag gunahuna nga dili ka mapilili mahuman ang bulaton sa Ginoo. Unsa magirason mga pinagkapaglaom nganong gipa apil magyukas Ginoo nga pwede man sa Ginoo sugod ang mga langgam aros pagman sa trabaho dili ba tinon. Samtang si Elijah to sa Brook of Siret. Nganong gisugo man sa Ginoo ang mga langgam sa pagbahog ni Elijah. Nagpasabot nga masugo sa Ginoo ang mga langgam. Mga pinalangga ka makapaglaom ayaw pagunahon nga di ka mapidili mahuman ang bulaton sa Ginoo nga usay magpa-pressure kay ta nga wala ta dili warag mabungka ka bulaton og wala ta. Kapag sugin lang ta ka mga pilangga kapaglaom, pwede magamit sa Ginoo ang mga daghang milagro aron mahuman ang bulaton sa Ginoo. Lalimang ka pwede ipasulti sa Ginoo ng unggoy. Tuwa ko sa zoo ato mga naging adlaw mga pilang kapaglaom. Dito sa Ultra Winds, makalilisang. Tuwa ko sa nakita kong tiger, nakita kong buaya. Unsa kahaog, ano na mga tao nga nagtanaw sa tigre. O niya, mukalit nagsulti ang tigre, mingon ang tigre kalit, ang Sabado, mo itinood yung ipapalay. Posible ba na nga mahimo sa Ginoo dili? Posible, gamahanan siya kayo. O nagtanaw tas baboy, mukalit og ingon ang baboy, dili ko ipakaon, kay sunugol wag mo kaon ako. Mahimo ba na sa Ginoo dili? Mahimo sa Ginoo mabilang kapaglaom. Pero ngano man gyud nakita man gyud ang ipapil, tanawa mga pilang kapaglaom. But he knew that man could not be happy without acting a part in the great work. Gusto niya sa Ginoo mga pilang kapaglaom nga malipay ta. Usaon na nato pagkasabot, kanong malipay man ta? Mga pilang kapaglaom. Kibali og basketball player ka karon. Nahuman na lang ang dula, wag yung kakasulod sa basketball. Ang sa imong bation. Fourth quarter na, 1 minute na lang nabilin, gitawag ka. Tali diri, lipay kay ka. Hey, salamat, nakasulod lagi ko. Pero pag abot iba dito, giinan ka sa kos. O, naay tubig. O, naay jar. Kabin itong tubig. Kay imong naong, pagkabo, ragi yung tubig. O sa imong bation, nga di ka maapis sa dula, mabilang kapaglaom. O para sa mga aktor o mga aktres, o sa imong bation, nga mahuman na lang ang pinikula, ang imo, wara kang stuntman, bitaw, mabilang kapaglaom, nga ugnay sagpaon imong naong mo ipaon? Pak, imong naong himong nagsagpaonon? Ang imong naong itagak dos building nga si Cardo din dito magligid-ligid pero ang gitagak ikaw? O sa imong bation nga dili ka mapil sa blato sa Ginoo, di ba di ka malipay?
Ingon niya na ang pasabot sa Ginoo mabilang kapaglaom. Tungod kay mabatnan lamang nato ang tinuod ni kalipay kung ikaw o ako magapil sa bato sa Ginoo aron nga walay madilatar siyang balaton kining ilapos nga mga adlaw. Kita dito na sa Council of Stewardship, page 13, mga pilang kapaglaom. Tanawa ragod ang Testimonies Volume 5, page 462 sa 463. Kung namatagsakop sa iglesia, dili mopot ini nga bulaton. Anaan nagpakita sila sa walay buhing kadugtungan sa Dios. Gusto ko ni mga pilang kapaglaom illustrate nga ang kini di ay mga tao nga nagapil sa bulaton sa Ginoo, aduna sila buhi nga kadugtungan sa Dios. Kay dili basta-basta magapil sa bulaton sa Ginoo o wala ka nadugtong sa Ginoo. Kay pwede ang bulaton sa Ginoo mga pilang kapaglaom o wala gyud kay kadugtungan sa Dios. Do you think magsulat ko o wala ko kailas Ginoo? Giayo ko sa Ginoo sa kung tanan nga balatian mapilang kapaglaom. Nasubok kong malandong, adun ako mga kamigo nga nga priso. Adun ako mga kamigo nga narehab. Nalipay ko, giluwas ko sa Ginoo pag ayaw mo na voluntary ko pagkasulat. So nakita na ko ang kaayon sa kagalingon. Mo'y resulta nga nakibugno ko sa kabukiran. Nagto, kag sayo na magtabok-tabok, kag sapa, nuibi kabugdag ko, kay nga sapa. Usara man kasapa, pero ikanibi man imo tabokon? Nagtuoy kag malipay kanina mga pilangga nga paglaom. Nga usay maabot, wa may kumarot ang bugas. Sabaday kay sano dito nga makapalita. Maabot kina pa naman pilangga paglaom, wala bugas magampo mi. Unya usahay, dahon sa kamote ang sudan, kamote po na mong lutoon. Labis na naman pilangga paglaom, pinakalisus tanan. Katupag yung paggawa sa mga engkanto dito sa mga daotang, espiritu dito sa bukid. O wala kita'y pakigdugtong sa Ginoo, kalami ra kay quit mga pilang kapaglaom. Og sugin lang tagasinod hapit ko ni quit ato mga panahon na. Og samtang mga pinalangga nga mga kapaglaom ni desisyon ko gabiin na to. Di desisyon ko sa akong kauban nga mga maestra nga muli ko. Kay nagtuo ko mga pilang kapaglaom nga dili na ko makaya ang grabe. Di na maging makaya ang posisyon, grabe na maging kadaghan. Natingala ko mga pilang kapaglaom nga doon ako usa ka estudyante nga kulot og buhok. Og di ko masayop si Charmy, ang iyang ngalan mga pinalangga nga mga kapaglaom. Adisir ko ning naog, nagidapaban ko masyante, ming sulti siya. Pastor, ayaw sa padayon og uli. Nilingi ko niya mga pilang kapaglaom. Og nisinggit siya, ang akong higala, kay sila mo gunito masyante, adun mga higala ba, nga mga engkanto, kanang mga evil spirits. Mutuo, mantag fallen angels, mapilang kapaglaom. Dili ka mutog fallen angels, nga one-third nila nga tagak may kaslangit. Sila dahil doon ay mga abyan. O ningon yung abyan niya pinagkapaglaom, nga musulod daw siya sa makadiyot sa lawa si Charmy. O mapilang kapaglaom, ningon si Charmy, musulod siya sa ako, apan basada na akong buhok, gibasa yung buhok mapilang kapaglaom, og niya nilagubo, og niya napundak sa mapilang kapaglaom, dito nagid ko ni kahiyon ko pastilan, Ginoo, imbis muli ko pabalunan, pamagig ko ni mo usa ka gipusis. Apan na itabo, mapilang kapaglaom, unsa may giingon niya, natingala ko si Charmy, babae, mapilang kapaglaom, apan ang iyang tingog, natiguwang na nga lalaki, mudako na yung tingog, mudako na yung mata, o niya yung buhok, may bilang kapaglaom, manglutaw na, o niya musulirap na yung mata, bastang akong kabuhi, mga pilangga kapaglaom, warag ang akong tinaim, mugawas na sa akong kaliputan, ko ba kalilisang, kung saan naman eh. Apan ang iyang gisulti, mga pinalangga nga paglaom, nga dili na ako malimtan. Ang daotang espiritu nagsulti, Pastor, gipastor ko sa daotang espiritu, ko pag kukuyawag ko na ni. Pagingon sa tang espiritu mga pinagkapaglaom, Pastor, ang tumong ining mga daotan nga espiritu dire nga ikaw og antibok sulads mohawa aning lugar kay di ay kana di nga lugar mga pinagkapaglaom sa una diha di ay ang mga lugar diin mag-worship ang mga nitibok kaniadto silang mga Diyos nga mga Ginoo mga pinagkapaglaom. Di ay giingnan ko niya nga ang timog tingon ni Mandatang Espiritu nga mukalagi ikaw, mukalagi ang mga sulad aron nga mahunong ang pagsulti sa kamatuoran. Pagsulti niya na paglaom ning samot ino ko kaisog ingon ko magpatay na lang ta diray dapita mga matay tao mga buhita suklan gid kuning usa ka motong nahuman ko usa ka term mabilang kapaglaom. Wala kitay kadugtungan sa Dios. Imposible kaayo nga magkahimo ta sa bulaton.
Ang ilang mga ngalan ginis sa ingon nga mga taspukan nga mga ulipon dito sa ito pulayanan sa mga tao nga wala ginagpakabana. Kung ang tanan tao walang mga pinagkakapaglawom nga makamata sa ato mga duties, duty din mo na mga pinagkakapaglawom, duty din mo na dili ra sa mga ministro mga pinagkakapaglawom. Ano na yung mga nilibong tana nga manaasa sa bakat sa Ginoo. Unsa kaha bay hunaw na arag og tinod. Unsa kaha o kitang tanan pareha ni Pastor Gulfan nga mawali. Unsa kaha mga pinalangga nga mga kapaglaom o pareha kitang tanan sa among presidente Pastor Max Antiubos, grabe kadasig kayo. Unsa ka tanan nga pareha ta ni Pastor Sigindino Asoy nga pakibugno gyud og wali. Unsa ka kung kitang tanan ingon ni ana ni pareha ni Pastor Hisbon, pareha ni taga diri, mga taga diri nga mga bugat kay mga wali. Unsa ka kitang tanan ingon ana, dili baka magdali ang Ginoo balik. Apa na kanin anak kalisod ni pinagkakapaglaom. Pipila lamang ang magpaprunsit sa bugno. Ang uban dito sa likod, mga pilang kapaglaom. Maghulat raon sa resulta. Wala bitaw magpabaksin. Tanahon sa nako. Ikaw siya nagbaksin dia. Kaya kung musulirap imong mata, tanahon ako. Di ko musunod. Kaya bitaw subras pagpaniguro. Mga pinalangga nga magkapaglaom. Tanaw ra gud. One of Satan's greatest deception today is that soul winning. Ang pagdaog, dili ginabulaton. Muna ipaningkamot siyawa, nga ang ipasabot siyawa nimo, nga ang imong trabaho sa iglesia, wala ra kag audience, wala ra kag sirer, wala ra kag way kapuslanan. Apan ka na nga virus sa pinagapaglaom, muna pinagabugat ka virus, nga ginject siyawa sa patagusa ka nato, nga kining kasi mana atong mapamalandungan, o atong matagapagtagad, nga kanang wala kay apil sa blato sa Ginoo. Yawa ka na kapag na, o virus mapilangla nga mga kapaglaom. Ano na kay bahin? Ang iyong mga pastor, pangutana kung saan niyo pag-apil. Nakabalo sila mga pilanglahan, magoy gusto, pero di lang kabalo. Apadaghan kay mga pilangkapaglaom, apa nagibigita, sige na imong willingness ba? Daghan kay kukaban sa Bible study, nga wag gyud kapuslanan, dili kay kabalo mo ka Bible, pero ilang trabaho, tig-smile. Kaya imong tig-smile, mga pilangkapaglaom, talinto na. Na mga tao nga digid kabalo mo smile sama nako. Bisa unsa o picture sa kamera, warag yun kong gikasabaan. Pero napo ko'y amiga, mapilang kapaglaom nga maay kay mo smile, ala, baag ka makalilisang. Kining smile, talinto na. Mga pilang kapaglaom. Pero tinaghanan ninyo na minaron ba, yung magkita, manggaling tabi sa asa. Pansina ko niyo mga pilang kapaglaom, kaya wag ko kailan ninyo. Daghan kay mo, mga pilang kapaglaom. Na panahon nga, sige kong ngisi, nagpismas manday ko. Bantayanan day kayo ni panahon na. Basig mahiubos mo nga, wag kita mingisi. Kung saan mo pagkabalo, nga nagpismas mapunta. Apan mga pilangga paglaom, ay importante. Nga dili kita, makalingkawas kita ni ining deception siyawa nga gimutang ka nato. Now, ikado nga punto, mga pilangga paglaom. Nagingon ang Ginoo ni Moses, what is in your hand? Unsa may nasa imong kamot? Nakabalo ba ka mga pinagkapaglaom nga nasa kamot ni Moses? Ang sungkod mga pinagkapaglaom. Ang sungkod kahoy ka na. O sugin lang takas tinuod, si Ginoong Hesus o sa kaanak sa panday. Tungod kay siya o sa kaanak sa panday, pinagkapaglaom. Sige siya hikap aning mga kahoy. O abi ninyo? Sige ng Hesus, usabi apod kapanday, samtang siya usa ka bata. Nganong gitugutan magid siya nga usama sa kapanday, what is the significance of being a carpenter? You know the carpenter, mga pinagkapaglaom, pagkanindot na lang yun kayong ngano, mga pinagkapaglaom. Kini di ay mga panday, o makakita sila og kahoy, kita nga dili mga panday. Makakita-kita kahoy mga kaigalaan, ato na na siyang bughaon, kaya atong nahunahan, sugnod na yun. Apan ang kining mga panday mapilang kapaglaom, makakita silang tabla nga nanod sa suba, makita silang kahoy nga nanod sa dagat. Ang ilang ginahuna na lamisa. Ang ilang ginahuna niya na mga pinalanggang nga kapaglaom, posible kini mahimog syurap, posible kini nga mahimog cabinet. Nagpasabot nga ang usa ka mata sa panday makahimo sa mapuslanon nga butang. Nagpasabot ang bilang kapaglaom nga bisag unsa nimo kadaot, bisag unsa nimo kaway kapuslanan, bisag wala pa kay talento, pero ang Dios di ay maghimo og mahimo kang mapuslanon. Gusto ra man gyud sa Ginoo mga pinalangga nga kapaglaom nga mohunong ta sa pagtan-aw unsa atong mabuhat kun dili atong tan-awon o kung sa mabuhat sa Dios sa ato alang siyang bulaton.
Manang madiskoryo ta kay ato mang ginahuna man God unsa to mabuhat. O mangunahuna ka unsa to mabuhat dili kita magsilbi bilang kapaglaom. Apat kung imong tanawon, kung unsay mahimo ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, makaingon ka nga doon nakidako nga paglaom nining bulaton sa Ginoo. Og nahimo magaling ko sa Ginoo mabilang ka paglaom nga magbubuhat, nga unsa ra magid taon ko mabilang ka paglaom? O tanaw nimo ako mga grado, wa gyud, wara gyud og kinumot, puros kinaluy-an. Bisag karon nagmasiral ko mabilang ka paglaom og wa naloya ko mga profesor, nagigid po ko kapasar. Pero tanawan ng tanan. Nga nahimo man kong mapuslan. Samuta ka nga bright kay ka. Samuta ka nga aduna kay kapasidad. Samuta ka nga aduna kay kalang hilabi. Gamiton ka na ala sa pagdaog sa blaton sa Ginoo sa mamiling kalag. Ayaw tanawa o kung sa imong mabuhat. Apat tanawa kung sa mabuhat ni Hesus sa imong kinabuhi ala sa paghimo sa imong blaton nga dili madilatar nininapos nga mga adlaw. Wala ba mo nakabalo nga pwede dahil sa Ginoo mabilang kapaglaom nga mga bulawan ang mga salapi iyang ipaulan pwede gid kadili nilang ta maapil sa bulaton sa Ginoo mabilang kapaglaom pinaagis atong pagkwarta pwede oy kabayo ra sa Ginoo pwede paulan sa Ginoo ang mga bulawan pwede paulan sa Ginoo ang mga salapi aron kadili nilang kita magapil-apil aron maglingkod na lang kita aron atong sweldo atong nagipritog sakyanan nga walay apil ang Dios hapat tanawa. The gold and silver are the Lord's, and He could rain them from heaven if He chose. Tanawa, but instead of this, He has made man His steward, entrusting him with means not be hoarded. Gisaligan day ka sa Ginoo mapilang kapaglaom, kay lalimbang ka ni ana, nga gusto man sa Ginoo nga malambigit ka, aron nga mahim, alisod po ang ilang bigit sa Ginoo ang mga elepante. Lisod po ilang bigit sa Ginoo mga uwak. Dili na gusto ang Ginoo mabilang kapaglaom, ngayon mo tipig-tipigan na imong kwarta sa imong ATM, tipig-tipigan na imong kwarta sa imong bulsa, nga kada mingon tagwar magitay kwarta permente, wa may taron nga mingon nga daghang kwarta, pero yun wala. Apan, sultihan ta kasi pilang kapaglaom. Kana atong pagtipig, pwede man na, dili man na dautan. Apan kung naakay ikaapil sa blatos Ginoo, apan imong gitipig-tipigan na pilang kapaglaom. Ato lang tarungon, kung gikuripot nimo ang Ginoo, kuriputon po pilang kapaglaom. Ayaw, dili na to tamas-tamasan ng Dios sa atong mga salapi. Ato kining ihatag kaniya mabilang kapaglaom. Kaya saligan na dito, interesting mga pilangga nga paglaom. Sama rago ng saop. Naman mo'y kalubihan. Saop rata, mga kahigalaan. Kanang iyong saop sa iyong kalubihan, pila iyong bahin? 60, 40. Uban, 50, 50. Saop raman ta. Ano dili matakhatag 10% nga 10% ra may gihatag sa Dios. Saop raman ta. Kani ba takahatag nga iya sa Dios mga bilang kapaglaom. Mas may pa ni mga saop sa atong mga kuman kay doon na pa'y bahin ang amo. Apan nakalimot kita nga saop rata sa atong sakyanan, saop rata sa atong profesyon, saop rata sa nabutangan na sa atong kinabuhi. Kaya ang Dios ni ana ang tanan nga doon ay tagiya mga bilang kapaglaom. He thus makes man of medium through which He distribute the blessings on earth. Apan akong gipasalamat ang daghan nga mga tao mga bilang kapaglaom nga nag-apil gayod. Dili man ako mo isa-isa. Parabi ninyo bilang kapaglaom, ang Ginoo nakita sa iyong mga binuhatan. Ang Ginoo mapanalangin kaninyo niini, bisag asa magaling mo karon nga nagapaminaw. Tanaw ra God. God planned a system of beneficence in order that man might become like His Creator. Ang plano rin sa Ginoo mabilang kapaglaom nga masusama niya nga taliwala sa iyang pagkadato nito sa langit ni patulog siya sa pasungan, gihatag niya ang tanan niyang mga bandi, gihatag niya ang kinabuhi. Alang kanimo kana gusto rin sa Ginoo nga ato na sundugon. Gusto sa Ginoo nga ato na sundugon. Unselfish character ang gitubag diri mabilang kapaglaom. Finally, and be a partaker with Christ of the eternal glorious reward. Council of Stewardship, page 15, mga pilanggang kapaglaom. Tanaw ra God. Now is our time for the salvation of others. There are some of things that man is, mga paglaom, ako lagi ning iklaro. Ang imong pagkamanghinatag og kwarta, dako kay bilis sa Ginoo, dako kay nga bilis sa bulaton sa Ginoo. Apasugin lang kita kas tinuod karong kagabion nga dili ra na enough ang imong kwarta.
Kung imong tanawon mapilang nga kapaglaom, ang required, this is all that they are required to do. The precious time in which they might do personal service for him passes and improve. Ang gipangita ra sa Ginoo mapilang kapaglaom, ang imong kwarta importante na kay iya man na sa lapini bulawan iya man. Apan ang gipangita gid sa Ginoo mapilang kapaglaom, ang imong panahon nga maglambigit ikaw sa bulaton sa Dios. Nalipay ko mga pilang kapaglaom nga nahimog yung kinaya sa Mangagoy District, Mangagoy Central Church, pero dili tanan. Pero adunay pipila. Nga pa magsabot na ganimi nga adunay evangelism. Aduna ko'y midwife, Sister Annie Milicio, naminaw man karon. Kaya usa ka midwife papilang kapaglaom. Na ako'y mga kauban nga mga women, Sir Gaga Gira, Sir Pili, Pinaghana, mga diakono, labi na gyud sa mga bata noon, mga pinalangga nga paglaom, pertindaghana kay ninyo. Magtapok mi, ang uban, maestra, mo pa'y pagabot, ang uban, nasa ospital, akong ugangan, hospital man to, mo pa'y pagabot, naka-uniform pa, magtapok mi, manggiampo mi, mga pinagkapaglaom, magdala kami og Biblia, o niya paghuman, yana, mangato kami sa lugar, nga among plano nga walihan, dito mi mga amigo, magdala na ba mi dito, og mga medical mission, magdaghan ng mga mapagi, nga mga kamigo, o niya pag mga amigo na pinagkapaglaom, makahimog, sila ang tanan, nag-Bible study, uban po ko, mapinagkapaglaom, kay lisod po kayo, unya ako po ang magwali, dito ko nakasulti. Nga dili day kami ingon nga maestra man ko pastor, bisi man ko mo. Namo kay trabaho pastor, di ko kapil mo po. Mga pinalangga nga mga kapaglaom. O gusto ka dunay pagi, apan og dili ka daghan gyud kay tagrason. Tanawa ang gisulti sa Dios. Wala rin sa nanginanglan siya sa lapi. Apan ang gikinanglan mga pinalangga kapaglaom, ang imong panahon sa paglambigit sa blato sa Dios. Dili maproksyan. Dili maproksyan. Ang imong panahon nga gihatag sa Dios bisa pag-unsa kadako nga salapi. Apan ang imong salapi mapilang kapaglaom, ako lang yung iklaro, dako kina sa katabang sa blato sa Ginoo. Apan ikalibay paginog samot sa Ginoo kung imo pag ginapakapinan sa imong panahon. Nga labi importante alang sa pagserbisyo sa Ginoo. Now, but this is a privilege of the duty of all who have strength to render active service. Biniwang kagalaan. Ayaw dito taong kong ingna nga pag-abot na kong kutsinta, magkawali pa kong sama ni. Ang opportunity magkalabay sa mga usa, mga pilangga kapaglaw. Ayaw sayangi nga makatikang pakaron. Ayaw sayangi nga makasulti pakaron. Ayaw sayangi mga kita pakakaron. Buhata ka ng tanan, samtang ano na pa'y panahon. Kay pag niya na kita ilalom sa tabla. Desa kung saan ni mo, mga pilang kapaglaom, ilubutan na bitatas longon. Kanang nabiridi na tama pilang kapaglaom, unsa may hinanduman. Ang imong kadaghanon sa kinan, kadaghanon sa imong luti, kadaghanon sa imong lugar nga natuan, kadato nimo, mora na imong hinanduman. Mas lami gyud kung imong mahinanduman nga samtang magtan-aw na lang ka sa TV mo kapaglaom, makaingon ka pastilan. Salamat Lord. Karon giningunani ko, but samtang imo kong itagag kay ginan, I was able to do my very best in the service of the King. All are to labor in winning souls to Christ. Donating of money cannot take part of this. Nalipay ko, mga pilang paglaom dito sa Amerika ron, nalipay ko kong Mayo. Ano na dili mga Adventista, mga pilang paglaom, nagtabanggot sila, sir, sama ni Ma'am Divine Kuklitz. Dili pa rin sa Adventista mga kapaglaom, pero nagtabang siya, share. Pareha nila, Brother Bubong, nagingon sa kumpapa, mga kamiguhan sa kumpapa, dili maning nagtabang sila share dito, mga pilang kapaglaom. Kada yung pag-share ministry naman na. Di ba ginisari nga mangwali publiko tantanan? Kasi nagmay pagi. Nakiklayente, mong Bible studyhan. 10 minutes, maka-Bible study na maka 10 minutes. 5 ka teksto imong kwaon diya sa Word of God. Imong ihanay, imong Bible study. So, daga pagi, mga pilang kapaglaom. Basi nagunaw na magutag Bible study katong tag-usa ka oras nga tag 20 ka teksto. Wala na tong panahon na oy. Sa oras to panahon, wala tag kaila to. Na mga modern modified nga Bible study karon nga brief and concise. Dili ta makabalo niya na apan nagtuo ko ngayong mga ministro magkahimo sa pagtabang niyo na may kapaglaom ton kay atog yung gipromote sa tibok naong kalibutan atong gitawag total member involvement mga pinalangga nga mga kapaglaom. Unsa may hinungdan ani?
ato ra man ang benepisyo. Madasig, madoltas Ginoo, mapatraginan ta, wala ta nag-involve o makatabang sa bulato sa Ginoo ha, ni-involve ta aron kita matabangan sa Dios. Kaya di ta mi-involve mga pilang kapaglaom, alang-alang ba dito ta mi-involve siyawa, gaduhara man diri, Ginoo giyawa. Atong pabalandungan kana pag-ayo mga pinalangga nga mga paglaom. Diri na kita sa ikatulo mga pinalangga nga mga paglaom. Pag-ingon sa Ginoo, Moses, unsa na sa imong kamot? Itagak, gilabay ni Moses. Pastilan, nakakita, gidbiya ka, bilang kapaglaom, gaya nas bersikulo ha, kamindagan si Moses. Kaya dili pa na malala nga bitin, dili madagan si Moses. Kabalo ba ka dito sa school sa Egypt? Gitunan niya tanan mananapoy. Tanawar ko ng pyramid sa Egypt. Mga bright ang taga-Egypt, bilang kapaglaom, architecture, poisonous animals, sila baya ang maayo kay mo balsamar. Kabalo ba mo niya na? Mga bright ang taga-Egypt, mga pilang kapaglaom. Anong na bright na sila? Kailan mga sugolo-goon, mga Israelites mampod. Kita niyo? Nabihag ang mga Israelites, ang commanding officer na to, taga-Egypt, pero ang tig-perform mga Israelites, mga pilang kapaglaom. Pasabot, bright pag yun ang taga-Israelites o taga-Israel. Apan ato na lang, dahil di matadiha magpunto, apan ang punto ni ini mga pilang kapaglaom nga samtang paglabay ni Moses nahimo og bitin karon kung ingon ana kamalala ang bitin nga nakita niyo sa screen mga pilang kapaglaom ganahan ka kaniana gunit pingon ang Ginoo karon be kana praktikal nga pagkasulti ba kumingon ang Ginoo nga kanang bitin nga nang kanako mingon ang Ginoo nga grab it by the tail or take it by the tail makaya. Ikaw, Elder, unsaon ka nimo na bitin dia nga mapintas og naong. Unya kada aha ka matom mo ana, kada ka matom ana, mubuga naglabay, isog na kayo mapintas sa kay dagway. Unya sige kag tiyok-tuyok, sige kag tiyok-tuyok. Unsaon man nimo na mabilang paglaom pagkuha? Ipakita sa Dios nga kining atong pag-apil sa bulatos ginagi risk ni ini mga pilang paglaom. Naay mga panahon nga risky kaayo ang bulaton sa Dios. Amid sa COVID-19, but we're trying our best nga makahimo sa pagwali. Dili ko makalimot samtang nagsakay ko og gakit. Gikan sa akong sulat sa eskwelahan maglang kapaglaom, munaog pamangka sa kinahiladman, pagabot ko tos naog. Na ako yung sakay estudyante nga nakakita sa gakit sa layo pa kay pasulog naman na pauli. Unya pastilan ako man yung estudyante nga wala manulod mga pinalangga mga kapaglaom. Unya wa pa ko kalimot si Nicodemos ang ngalan atong estudyante singgit sa layo pa, sir, wa mi ni sulod kay namaligya sa mi palkata kay walay balon gutom kayo. Ningon ko, pwede ba ko makasakay? Agi padaplin lang bilang kapaglaom, sakay ko sa gakit. Sulod sa kumbag, aduna ko'y Biblia, nga gihatag ni Chulin, si Auntie Chulin Abista. Dili gyud ko makalimot mga pinalangang kapaglaom, nga sa akong graduation, imo kong gitagag Biblia, og sultihan ta kasinood, kining Biblia, sige kuspaw ng dagway ani, pero wag gyud nako ni gibaylo. Precious ni sa ako, kay muning gihatag sa ako. Gawas ka precious ni, nahimo ni kabahin sa kinabuhi. Napili pa na sa akong struggle. Pag-abot sa demon possession, grabe ka love, kay nako ni nga Biblia. Daghan kong Biblia ang pilang kapaglaom, pero usa ka Biblia, ang dili gyud nako mabaylo. Daghan na kinigbaglit, kay kada adlaw, ato magiampos kino nga makabasa gitag Biblia, anto ginaghan kay baglit, pilang kapaglaom. Bahala na og tagaan ko panahon nga mawali sa kasibalag wa ko'y madala lang kini Biblia ha. Apan ang sugilanon bilang paglaom gibutang ko ni sa kumbag naa dito nga ako ang gamay nga pitaka nga pantubil sa motor kay sa nursery man mi ana magibirin ang motor layo pa kay na nga biyahe sa Baktasunon pero atong panahon sakay ko gakit. Pagsakay na kusgakit pilang kapaglaom pagkanindot kayo pero kamo nga nakasakay og gakit bantayanan kay usahay og dili kay mahugtan ang kahoy mo ana di ba mo ana so paglingkod nimo pag ana pag abot tapon sa baton mo close maiipit imong itlog mga pinalaga kapaglaom bantayanan di pagsakay sa gakit
Muna nga nahitabo, warag nagsimipungko ko mga pilang kapaglaom. Pastilan to kung dagway ay how I wish ako ma-retrieve ang mga pictures unta. Apan pag-abot sa kurbada mga pilang kapaglaom, dala na igsungkod ang ato kong ami. Asyante, iya ding ituko dito sa bato. Aron nga, mumantoy manubila. Abot sa rapids paak, abot na po, tuko na po, liko na po, di ko pastilang enjoy ang yun. Nasyot manggid siya sa kurbada mapilang kapaglaom, na sintro manggid mi sa bato. Pag sintro sa bato, mga pinalangga nga paglaom, naon sa man nga ako si Jente, ni singgit na balang, Sir, ambak na. Kuha, ambak na, kay lunod na ni, kay uwa ko may ambak bilang kapaglaom, ming sulod sa sa bato ang kahoy, masuksok ko dito patay ko, ambak ko mapilang kapaglaom, gilabay na ako ang akong bag. Unya, nakauna man itong langoy akong sakisyante, takitaan ginako nga nitusmaw ang bag, mga pilang kapaglaom, basa kayo. Gikuha sa akong estudyante. Langoy po ko, ang akong ginuna, pastilan, Ginoo. Akong Biblia, daot na ginisya. Sakit, kaya ako kasing-kasing, mga pilang kapaglaom. Apat sa pagabot ako sa lapian ng una, ako nakita kong pitaka. Pagtanan ako sa pitaka, basa kaya ang kwarta. Ako katingadaan sa tanang katingalahan. Kaya pagkuha na ko sa akong Biblia, mga pilang kapaglaom, wala yun na'y basa bisang gamay. Wala ko nagsulti nga ato ning ampuan ha, nga ato ning makaayon ni mga wala ko nagsulti ana. Ako gisulti mga pilang kapaglaom, nga pinaagi sa pagapil sa Matos Ginoo, na mga riski, na mga kalisdanan, apan bisan sa mga riski, dili nitabiyaan sa Ginoo, mga pinalangga nga mga kapaglaom. Pagtanaw ni Moses, pagkalisod kayo, apan ang gusto ning ipasabot sa Ginoo, mga pinalangga kapaglaom ni Moses, kay talawan man kay si Moses apan gusto sa Ginoo nga mahibalan ni Moses o may balaan nato karong kagabi mapilang kapaglaom that the danger is not the time of turmoil and catastrophes. Kaya ato magong ginahuna nga ang delikado kanang matutag na igira. Ang delikado kanang naata sa kalisdanan. Ang delikado ala dilita ayo di na ko mapinalo kana kog sulat kay delikado. Ayo mo adto dito kay lisod. Ayo adto dito kay ana atong perception sa kadelikado. Apa I would like to tell you, ang delikado din mabilang kapaglaom, kana din panahon nga wala ang presensya sa Ginoo nimo, bisag nakakaron sa mall, hayahay kay kagkahimtang. Bisag nakasimo balay nga gwapo kay kagkahimtang. Bisag nakasimo sakyan nga gwapo kay kagkahimtang. Ug wala ang presensya sa Dios diha, delikado kay nga lugar. Apan bisag tuwa ka sa mga delikado, tuwa ka sa mga tulisan, tuwa ka sa mga terorista nga lugar, tuwa ka sa mga kristiyan nga lugar, apan sung ang Ginoo na nimo kana nga lugar, that is a very safe place. Dili danger kay absent diha ang delikado. Mahimo og danger to kinabuhi og mawala ang atong relasyon ngadto sa presensya sa Dios. Mga pinalangga kapaglaom, walay usa ka tawo nga safety sa usa ka adlaw, usa ka minuto nga walay pagampo. Gusto ko ning tagot-tagoron ugma kay wala naman tay igog yung panahon. Para na great controversy, gikan ka na sa 530, mga pinagkapaglaom. Tanawa, siya nga nagsikigampo, apan dili gid sa mo apil sa bulaton sa Dios. Siya muundang ra ginagampo, madugay mga pinagkapaglaom. Alang kanato, nga gusto ra kitang mag-alagad, magsigig ampo sa Ginoo, pwede tayo mapil sa bulaton sa Ginoo. Mabot ra gid ang panahon nga muundang tag-alagad sa Dios. Step to Christ, 101:18-92, mga pinagkapaglaom. Ang pinakaganahan kay nako nga awit, gani adisir ko makalimot ay sa giglakaw ha. Kay katubid taong akong gisuginlo ninyo nga tao nga grabe kadaotan kaayog kinabuhi. Nga gipakanta gani nato ang iyang uyab nga dugay niyang gipanguyaban apan wala niya na uyab pero iyang naminyuan. Ako gid siyang gihangyo nga karon siya mo kanta may pinagkapaglaom. Ay sige mo glakaw ha. Kaya makailan na gid mo kanta sa rong gabi. O yan, kantaon mo pila kapaglaom mo kini. Tanawa,
adunay mga danger, though dangers surround me, though the night is long, but the Lord is my light, my beacon and guide, and my strength and my song, and I will be strong. I will walk unafraid, with the Lord as my companion, every step along the way. Then come what I live with courage in my heart, because I know He is with me everywhere I go. Kung imong gibati karon mga pinalangga nga mga kapaglaom, ang paghaduol sa Dios sa tibok natong kusog, grab it by the tail. Kung imong ginula mga kapaglaom nga ang pagduol sa Ginoo kanang walay pag-speculation, ang pagkahadlok sa kagmaon, atong itugyan karon sa Ginoo mga kapaglaom. Unsa man na si mong kamot? Gamito na siya sa Ginoo. Little becomes much if we place it in the Master's hand. Naglaom ko rin yung kagabion. Nga dili nato sayangan ang panahon, samtang makalambigit pa kita sa blato sa Ginoo. Kung imong gibati karon nga gusto ka mo lambigit sa blato sa Ginoo, sa imong salapi, sa imong panahon o sa tibok nimong kusog, akong gihangyo, paminawa ang mensahe sa awit, o kini maghatag ka na itong paglaom, luyo sa mga dangers, luyo sa mga kalisdanan, nga gihanyag sawa aron madili ang bulaton sa Ginoo. Ang Ginoo magpadalangin kanato tanan.